Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Maybe this year, maybe next year, maybe never. Maayong adlaw kaninong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni ining akong kaagi. Ako si Meria. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Maybe this year. Maybe this year, maybe next year, maybe never. Makes me wonder if you Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo ganingon sa kababay nga taga Mandawi City, Cebu. Ang atong tatampo nagdasangan nga Miriam. Ngay kwarta mo, oh. Nahak, bago pa man ka naghatag og para konsumo nako. Para unsa man ning gihatag nimo nako karon? Para palit na si mo mga gusto, ma. Wa naman ko ko'y paliton, nak. Palit ikaw mga skincare ni mo. Mga pagwapa, makeup. Wa na ko magkinahanglan, ana. Ni ara ko kusbay permi. Di mo gawas ka? Ha? Ma, laag sa duwi. Pangita og lingaw. Pangitag uyab. Nak. Sakto imong anak dayo, uy. Pangita nag-uyab ni mo. Dili na ko, ana, uy. Tiguwang na gud ta. Tiguang nagta. O, natagam lang yun ko. Di na lang ta mag-iskot, ana. Okay na ako nga wa ng butanga. Basta malipayon lang ang akong anak, okay na ko. Ma, na ako isulti ni mo. Unsa man, anak? Na ako uyab. Oh, Og ako niya siya ipalaila ni mo, ma. Ma, si Ramon. Han, akong mama. Ay, Celine, mag-istorya ra gud una ta. Tana sa likod. Unsay problema, ma? Nanguta na kag unsay problema? Nak, tiguwang na ang imong uyab. Kaita naman to nako. Ma, gituyo na ko pilig lalaki ngayon anang idara. Kay mga mature nang mo handle sa relasyon. Dili sama sa ko mga nauyab sa unang way mga buot. Ma, please. Ikaw rin expect na ako masabot na ako. O sige. Kung unsay makalipay ni mo nak, suportahan ti ka. Salamat, ma. Tuod, ma. Anilang una si stay sa bahay, ha? For pila ka days. Okay ra? Ha? salamat kayo sa pag-welcome nako. Ma, O unsay ma? Magmama ka nako? dili, kuan, mamba. Mamuntang ako itawag nimo. Dili ko maestra. Ma, Sorry, nak. kinahanglan nga magkasinabot gid mong duha. Kaya na ako lakaw sunod adlaw. Mawa ko for 3 days. O niya, si Ramon. Dinhi lang una na siya, ma. Uy, na siya mauli kung mabalik na ko. Nak. Kalagkot ba yaani, uy?
Nga nang kibilin pa manisilin ng tawhana din eh. Dili ko komportable. Ay, O unsa naman sa danga maha? Ikaw mangita gyud kag bikil no? mahal. Unsa? Maunta na'y akong gustong isulti nimo. Mahal. Ayaw pag binuang og ingon ana ha. Palihog lang. Ayaw pa sakiti ang akong anak. Mahal pagyapon ti ka. Mahal? Sa pagbiya pa lang nimo, maoy rason nimo nga nakigbuwag ka kay dili na ko nimo mahal. Grabe ka sakit imong gibuhat nako, Ramon. Miriam, Huwag ko kasabot nga nung sa kadaghang lalaki nga magustuhan sa akong anak. Ikaw pagyod. Maong palihog lang. Ayaw na kog samu ka, Ramon. Unsa man ginaani mo, Ramon? Nganong hangtod karon, apektado man gihapon ko nimo. Mahal gihapon ti ka. Pero dili na pwede. Dili ko gustong masakitan ang akong anak. Kumusta man ka diha, ma? Okay naman ko, nak. Ikaw, Brag, ma-extend pagit ko pila ka adlaw diri, mada. mao ba? Okay ra mo diha ni Ramon? Okay na, nak. Wasan mi mahimo. Trabaho man ang gianha nimo. Basta kung makauli na ka, uli na dayon, ha? Oo, ma. kao na. Nilutuan ti ka sa imong paborito. Ramon, di ba giing na naman tika? Naibaw ko. Pero may mubag. Samtang wa pa sisilin. Hatagan sa ko nimo higayon nga mamawi nimo. Dili ko makigbalik. Ramon, Please, Miriam. Tangit-tangit kang sakit sa bubukhan? day, Nagka-recover na ka sa kasakit sa pagbiya niya nimo. Kaya karon, nasa katabot ka nga hatagan mo sa chance ka pasakitan kag usap? day. Gimingaw na pud kaayo ko ni Ramon. O bisag karon lang. Hatagan ako akong kaugalingon og chance nga malipay og usap. Bisan og sa mubong higayon lang. Day, Miriam. Mauron ang akong gisigihag paminaw sa una. Kay nilaom ko nga mobalik ka nako. Pasaylo ako. Ikaw na karon mo ay naghatag og kalipay sa akong anak. Maungwa ko mahimo kundi pasayloon ka. Miriam, unsa ka kung... Ramon, Miriam, nganong nag-anam kag paduol na ako, Ramon? unsa ka kung... Kita na lang pag-usap. Unsa? Mahal ka ayo ti ka, Miriam. Mahal pa ka ayo ti ka. Miriam. Ramon, Maybe this year, maybe next year, maybe never.
I'm confessing that I'm guessing all the time. Though I'm hoping, always hoping, that you love me. And that's Ginoo ko. Unsa man nga tong gibuhat, Ramon? Oh, dili ko pasayloon sa kong anak kung mahibaw siyang tunay na hitabo na to. Relax lang, okay? Dili madag relax, Ramon. Nakasa ko sa akong anak. Kalma lang lagi. Oh, Ginoo ko. Nauli na si Celine. Masod ko ha. hala, wala ba ko makapanglahak? Unsa? Hi, ma. Celine anak. Unsa ni? Unsay pati pasabot ani? Nak, ayaw paglagot na ako, please. Paminawas ako. Pasabton ti ka nga na ingon ani, nak. Paminawa ko, nak. Miriam, Ayaw ko kikapa, Ramon. Nakasaha ko sa akong anak. So, naa na ginahitabo ninyo? oh, Ramon, unsa ba? Yes! oh, Mission accomplished! Ha? Ma, planado ni na akong tanan. Nagpakaroon ingnon mi nga uyab mi ni Ramon para mosugot ka nga mastay sa dinis bay. O biyaan ta mong duha para makalugar mo. Unsay? Ma, kay ba ako nga si Ramon imong first o greatest love. Mong gipangitagid ako siya. Og sakto kayo kay ulit akong guwang pagitahon siya. Kay sige siya pangita nimo. Mong ako'y nangita og paagi nga magpalik mong duha. Celine, So, kanas ang kasal? You mean now, kiss the bride. mahal kay tika, Miriam. mahal sad kaayo ti ka, Ramon. maybe this year, maybe next year, maybe never. I'm confessing that I'm guessing all the time. Though I'm hoping. Sa kadugay na sa panahon, wa ko magdahom nga si Ramon di ay gihapon ang akong makadayon ug makauban hangtod sa hangtod. Og karon, malipayon kaayo ming duha. Kay nasumpayan na gid intahon ang naputol na mong gugma. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power, RMN.